adto ko sa lugar nga wala mo. Charis, acheche. So hey guys, what's up? It's me again. So for today's video di ay guys, kay mo adto ko diri ang dapita nga wala mo. So bitaw guys, kay since wala ko paadto diring dapita, and then ang akong mga kauban kay mga laag daw sila diri. So why not? So why not dili mo uban, di ba? So kay since na wala tay kanang kuan, wala tay trabaho since nanindarata, so kitay nagunit sa ato ang oras. So mao na ang nakalahian guys no, sa nanarbaho lang ka og nakay ka og galingong negosyo bisag ginagmay lang. So kay since kanay ako ginagmay lang man jud ni siya nga paninda, kay dili man jud ni siya ingon nga dako atong negosyo. So mao lang nay nakalamang guys, kay anytime kung naatay ka ng kasabot nga manglaag, anytime na mo importanteng lakon, anytime na mo importanteng adtuon or laagon, so anytime pud ka makagawas makalakaw kay ikaw ang nagunit sa imong oras. So lahi ra gyud sa manarbaho ka, kay ako nakaagi pud ko og panarbaho sa una guys. Nagtrabaho ko sa 3F, so hapit ko magduha ka tuig dira. So makompare gyud nako nga lahi ra jud kaayo ang kalahian, kay ngano buntag sayo gikan ako and then mauli ko gabi na kaayo. So kanang dili bitaw nako makita ng balay nga kanang hayag. So dili kay ko maka-stay sa balay nga hayag, kay since ang ako ang oras naa sa trabaho ang tanan og time nga diop nimo dili pud kakalaag, kay inig diop nimo mangumpra, manglaba, manglimpyo ana. So kaunon gyapon ang imong diop sa trabaho unsa sulod sa balay, kay sa pagpanglaba palandaan wala na gikaon na ang imong oras. So sa una nanarbaho ko maibog pud ko sa lain no nga kanang iniguli nako kapoy kaiko niya sila wala na naglaag-laag ra, naglingaw-lingaw na. So maibog ko sa una kay kapoy jud kaayo manarbaho guys, dili lalim kay agi nako na ang manarbaho. So manang karon bisag gamay ang akong paninda, so malipayon ko, happy ko sa akong life kay bisan og gamay rang income, at least malipayon ta kay anytime ta nga makalaag ta. So kung makita ninyo diri nga side, nindot kaayo diri nga side guys, bahalag raprod. Raprod jud na siya guys, kay since naglisod jud ko gunit sa akong cellphone dira, naglisod jud ko kanang pugong-pugo nga dili kaayo siya magkurog-kurog, kay kung makita ninyo raprod gud siya, batuon kaayo. Pero nindot kaayo ang palibot kay makita ninyo dira. So mga kanang mga fish pond dira, murag mga kuha na siya na kanang mga gibuhian nag mga bangos siguro. So nindot diri guys, refreshing, so relaxing. So ang ato ang utok nga stress ma-relax sa diri kay ako nalingaw ko og tanaw-tanaw diri sa wala tuo. So bali-bali lang akong tanaw ko sa kanang dito sa unahan, kay nindot kay tanaw dito sa unahan no, kay kanang hawan, and then sa wala tuo nindot kaayo ang diri ka sa tuo nindot.